kinagawasan kapanalipdan pinagi sa kamatuuran kun sa bakak kagiluiban sa panagiusa kun sa panagbahin-bahin gihulga sa inagiban kun sa inagiban gipasipadan. Generals, may adlaw na sab kanatong tanan ug welcome sa atong live report edition sa atong programa Ang Engkwentro. Kini gyapon ni Walagad Brigada Carlo Guzman Dugaduga. Lain na pong adlaw sa atong paglagad sa atong makatawan na pinagi sa pagtunol sa mga nagkadaya mga balita, mga undanon nga mga impormasyon nga ikaw ug ako kitang tanan adunay kalambigitan. Mayong adlaw kabrigada nga J. Mark Kakanlasa. Mayong adlaw kabrigadang Carlo Dugaduga ug sa tanan natong mga brigadang anaagi hapon gasubaybay ug gasuporta sa atong programang Engkwentro. Sa ngalan ni Brigador Val Gilaran, ako ang inyong kabrigadang J. Mark Kanlas nga ako inyong makauban sa kapinduha ka oras nga atong pagatukion ang mga isyu dili lang diri sa General Santos, mapalokal, national ug gawas gihapon sa atong nasod. Mga generals, hinumdumi nga ang kamatuuran mo'y maghatag sa atong kagawasan. The truth will set us free, mga higala. Mauna, mga kabrigada, diri sa atong programang Engkwentro, walay atik. Sa atong programang Engkwentro, walay tikal-tikal. Sa atong programang Engkwentro, puro lang ni serbisyong tinud-anay. Kabrigadang Carlo, mayong buntag, mayong adlaw. That's right, kabrigadang J. Mark, karong adlaw, mga kabrigada, thank God it's a Friday! Okay na sad, Biyernes na sad, October 14, 2022, kabrigadang J. Mark Kakanlas, 72 na lang kaadlaw, alang sa atong Christmas countdown, 72 days more to go, mga kabrigada. So, taon-taon pagiging pagpaabot na kabrigadang J. Mark, pero sa gihapon mga kabrigada, atong damon, ang atong kaugalingon, atong paligunon, ang atong kaugalingon na Brigadang J. Mark, labi na sa atong mga kabrigada, na kinahalan makasurvive ta until 72 days more, aron na atong masugat ang Kapaskuhan. Dapat atong buhaton kadadlaw magmaksan capsule kita. Nagtrabaho, gika sa buntag, hangtod pa yung sa hapon, that's always very important ka kita makabaton og himsog ligon nga panglawas. Layo tagikan sa mga common colds, mga kabrigada, sama sa ubos, ipon, ugilanat, kay kanang mga sakita, mga kabrigada, muna'y makapaluka pa sa atong mayong panglawas. Maxan Capsule, sigurado, walang atrasan, kabrigadang J. Mark. Tinood ka niya, kabrigadang Carlo. Siyempre, kung na'y Maxan Capsule, kinahanglan, parisan po nato ni init nga kape. Maxan Coffee, mga kabrigada, hilabi na karon na umabot na ang, siyempre, November 1, kalag-kalag, Pasko, New Year. Daghan kayo mga dagko karon nga pagpanapok-tapok. Ug syempre, sa pagpanapok-tapok dili niyo nato kalimtan nga naay mga pagkaon nga mga nindot. Ilabi na mga tambok. Oh, di ba? Baboy, litsyon manok, usahay mga mamantikaon. Muna mga kabrigada, kinahanglan atong imnon. Regular ang ato ang Maxan Coffee. Max healthy, max sarap. Samtang mga tatay, kumusta ang tinandayay kagabi? Kung panalitan cold as snow, mga kabrigada, ang tinandayay ni tatay ni nanay kinanglan na, Daddy, hard bully na na. Wala ang solusyon na mga tatay, mga papa, hard bull ragyod. Hard bull, mga kabrigada, kay dako, kay kinigtabang, aron nga imong matuman ang imong obligasyon ngadto sa imong kapika sa kinabuhi. Aron nga, og magbalipayon si tatay, of course, malipay po si nanay. Og ang tibuok ka, banay, labaw sa tanan, magmalipayon. Busa, hard bull, pagkalalaki, itodo mo! Samtang, kabrigadang J. Mark, di tamaglangan, samtang atong gipalig-on ng atong kalawasan, ato pong paliguno ng ato ang kalag pinagi sa atong Engkwentro Bible Verse. Ang atong Engkwentro Bible Verse, mga kabrigada, makita nato sa Romans 12:21. Do not overcome by evil, but overcome evil with good. Ayaw pagpapildi sa mga demonyo. Ilabi na karon kabrigadang Carlo, nga grabing temptation. Tanawag sa General Santos, daghan kayong mga individual, musulod diri sa Jensan, manghilabot, tungod aning temptasyon, mangawat, himugdautan. Muna kita tanan mga kabrigada, kinahanglan, i-overcome nato ning mga dautan. Diba? Pinaagirago na sa pag-ampu adlaw-adlaw, simba matag Domingo. Diba? Atong ampuon nga kinahanglan mapalayo ta sa managlaing mga temptasyon or dautan diri sa atong kalibutan, kabrigadang Carlo.
kung ang pulong sa Ginoo wala na si mong una, wala si mong kasing-kasing, dali ragyog kang matay o kay bisan pagani si Jesus Christ, gitintal pa magani sa yawa, ang anak sa Ginoo, kabigada nga G-Mark, kita pa ka nga ang uban nato mga kabigada, dili anak sa Dios kun dili anak sa demonyo. So dali ra kay ka. Kana man anak sa demonyo, bigada ng G-Mark, di na na ang itintalon. Oy, ano man? Wala naman na, anak na ganyan sa demonyo. Anak sa demonyo, oh, ba na ikuan na magbago? Wala na, kay ang anak sa demonyo, mga kabrigada, ang iyan trabaho, anak, mupatay, mutulis, manglogos, o niya dayon, muhimo sa bisan unsang mga krimen sa atong katilingban. Kay mao man puno trabaho sa demonyo, kabrigada ng G-Mark. Mao na nga, kanang mga anak sa demonyo, di na naangay nga tintalon. Busa, kadto mga anak sa Dios, maningkamot yun mo nga inyong makonvert, no? I-sangyaw ang mayong pulong sa Ginoo aron nga kadto mga anak sa demonyo makonverted og mamahimong anak sa Dios aron nga sa panahon nga dunay mga tentasyon makasurvive sila mga kabrigada sa tanang purma sa tentasyon og dili na sila mubuhat og mga daotan kun dili ang mga butang nga mga maayo makahimaw mawara gid ang ilang buhaton kabrigada ni Mark. Dugang pa na kabrigada ng Carlo ang nahitabo manggod ana usahay prone kayo kitang mga individual sa mga temptasyon, mga sala, mga dautan nga mahitabo kay usahay dili manggod ta ma-satisfy sa kung unsay naa sa tua. Di ba? Mao na kita mga kabrigada, we must be thankful, grateful for the things that we have or we don't have. Di ba? Kay usahay manggod, usahay masuya ba? Uy, nalagi ni dako kayo nga balay si Kwan. Nainindot nga sakyanan, naidaghan kayong mga jewelries, alahas. Muna usahay, mangita na lang tagpamaagi, nga simple, o dali lang unta makapangwarta. Muna manulis, mga wat muna, mga kabrigada, pasalamatan nato ang mga butang nga muabot sa tua, o dili muabot sa tua. Bisan pag blessings na, uy, pagkaon. Lisod na, kabrigada Mark, na magpasalamat ka sa mga butang nga wapan ni mo makuha. Oo, nga naman. Lisod na, saan niyo magpasalamat nga wak man kayo nadawat? Diba? Sinig, dawat ang human nature nato nga usahay man gani, ungrateful man gani sa mga butang nga itong nadawat. Kanang atong good health, mga kabrigada, usahay, malimot na pagpasalamat, ana sa Ginoo. No? Kanang mga butang nga... Intangible. Intangible, hangin, adlaw, no? Usahay, malimot na pagpasalamat sa Ginoo nena, no? How much more sa mga butang nga wak diha nimo, mga kabrigada? So, in all circumstances, glorify God in heaven. All right, sa atong pagpadayon, kabigaran G-Mark kakanlasa, kay basi maglami ni atong istorya, ari sa ta sa atong mga headlines, mga niyang pipila kamabutang atong atngan o atong duyugan din sa atong pagpanaguban sa atong programa, ang Encuentro! Planong pagkonserba sa mga water sources sa gitutukan na mga kabrigada. Ayon ta, mga kabrigada. Samtang pagbasura sa appointment ni Shandy Liedo Pistanyo, isip City Administrator, gi-question ni Kagawad Lagare. Wow, nindot. Nindot na mga kabrigada nga gibuhat ni Kagawad Lagare. At least doon na ba'y check and balance. No? Okay, gibasura man to sa konsiyo. Mga kabrigada, pero wala naman to, basura naman gito. Ilabi na karon kabrigada ng Carlo nga, diha sa konseho, minorya, ragyo na sila ron. O nakinahangla, naagi murag, kwan diha ba, kada bitaw mangusog, kumbaga, na mao'y mutuki, mao'y mulantaw, kung sakto ba ang proseso, ilabi na. Nga kaning, daghan kayo ang ilang kalaban karon. That's right, kunya, tanawang ta, kung sa'yo mga punto de vista, nga gi-argue, mga kabrigada, ni Kagawad Lagare, bahin sa iyang pag-question na sa diyang gibasura, mga kabrigada, ang appointment diya sa Sanggunian Inbank, mga kabrigada, ni Adto Pagyo na Kalabay nga simana. Samtang sa pika sa bahin, kabrigada ng J-Mark, sa atong Encuentro Imbukada. Mao ni ang pinakanindot, mga kabrigada, nga porsyon sa atong nga programa. Ang pag-construct sa kapin 300 million pesos nga City Hall sa siyudad, mga kabrigada, prioridad ba mga kaigsuunan? O magiging priority nga angay na itong pag-abuhaton, mga kabrigada? Oo, kay kagapon, kabrigada ng Carlo, atong gitukit itong mga proyekto nga ilang gilatad para sa 2023. Yeah. So, usa sa atong nakitaan, nga mo'y pinakadakong pundo niya, mao ang pagpanindot or pag-construct aning City Hall. Bag-o. Bag-o ba yun? 300
Million pesos, million yun mga kabigada. Po sa atang ina mga kabigada din sa atong paga para gubana, pipila lamang ka na sa mga angay ninyong atngan, tutukan na din sa atong programa ang Inkwentro. Samtang sa Pixar and Brigadang J. Mark Calasa, di tamaglangan padayon tanga musutoy para sa atong mga top stories of the day. Ang ato matapa stories of the day, atong kanato mga kabigada sa mga sa Maxan Capsule, walang atrasan, Maxan Coffee, Max Healthy, Max Sarap, o ang Hard Bull, HB, Halabira, Tatay, Papa, Pagkalalaki, itudo mo! Sa atong madag lokal gangkon na sa nagpangalan o Reggie Hill Erhino, Erhino. Usa sa mga representante sa mga drivers o petitioner nga siya ang napalaw o na-disappointed sa gipahigayon nga consultative meeting nga gipatawag sa Committee on Transportation sa sanggunang panglungsod kabigarang J. Marca. Pagkauman nga usa lang sa 15 ka mga pangutana ni ini sa iyang petition ang gitubag sa maong panagtigom. Sigon pa ni ini nga wala gipaminawan sa maong panagtigom ang kung pwede bang maistudyuhan ang ilang mulo gumikan sa consultative nga gipahigayon. Dugang panini nga iyang namatikdan nga gusto gyud nga ipamugos sa maong tigom ang pagpatuman sa clustering sa mga tricycle pinaagi sa apple green, puti o pink mga kabrigada. Gingos gan ini nga dili siya pabor sa clustering gumikan kaysa iyang pagtuo. I-link dayon kini sa kooperatiba. Bisan pa man og moingon nga dili pinagsanay ang pagpamimbro sa kooperatiba. Okay, nahitabuan ni Kabrigadang Carlo murag kagahapon ang ilang consultative meeting with Councilor Lagari. Pero mga kabrigada, samtang sa gihisgutan nga kinahanglan magpamembro sa kooperatiba ang mga nanag-iya og tricycle hangtod October 21, gikumpirma nga base dito sa maong panagtigom giluwatan ni kagawad Dominador Lagari Jr. nga dili mahitabo nga panakpon ang mga mamasahero nga tricycle nga dili miyembro sa kooperatiba. Samtang sa pikasabayin, gitunulan og tabang sa Provincial Social Welfare and Development Office, PSWDO. Ama indigent sa Sarangani, Kabrigadang J. Marca. Oktubre 13, mukabat sa 40 ka mga PWDs o 50 ka mga out-of-school youth, 20 ka mga kababayanan o 20 ka CICL gikan sa munisipalidad sa Alabel ang nakadawat og food assistance. Matag-usa mga kabrigada kanila nakadawat og 7 ka kilo nga bugas, canned goods ug noodles. Uy. Ang maong pagpangatag sa ayuda pinaagi kini sa tabang sa Child and Youth Development Protection Program, support to Provincial Juvenile Justice and Welfare Program, institutional support sa Senior Citizen Persons with Disability Program o Women Institutional Development Project. Sigo ni Marilyn Balukanag, Provincial Gender and Development kun God Focal Person, ang mga beneficiary ang gitumbok pinagi sa tabang sa Municipal Social Welfare and Development Office. Dugang niini nga nagsugod ang maong programa ni adtong kasagsagan sa pandemya aron usab makatabang sa mga kabus nga mga saranggans. Apan, bisan na nagapabilin pang COVID-19 o gagipaluagan na ang mga restriction sa gusto nila nga padayon ang ilang pagtabang sa mga indigent nga mga kaigsunan. Samtang sa pikasabayan, Brigadier G. Mark, sa ato madagkong mga balitang nasunod na ato gihapon ka nato sa mentiwa sa Maxan Capsule, walang atrasan, Maxan Coffee, Max Healthy, Max Sarap, o Hard Bull, pagkalalaki, itudo mo! Giandam na sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kon RD RRMC sa Bicol ang mga office sama sa Office of the Civil Defense kon OCD Region 5 kon ugali mo escalate ang alert level status sa Bulkang Mayon sa Albay sa musunod nga mga adlaw. Matod pa kang OCD Bicol Director Claudio Yukot, nagpahigayo na sila og pre-disaster risk assessment alang sa hapsay nga pagbakwit sa mga apektadong residente. Miya pila usab og kooperasyon ang opisyal aron mamahimong malampuson ang response operation
Pag-ampo sa pipila kanila nga dili na mo alboroto pa ang bulkan, apan mas maayo gihapon matud pa nila nga mahimong andam, partikular na ugaling patas-an pa sa alert level 3 ang aktibidad sa bulkan. Matud pa ni Cedric Kadaepa, ang chief sa Albay Public Safety and Emergency Management Office, kon apasimo nga kuno garing ibutang na sa alert level number 3 ang bulkan mayon, na kinahanglan ng ibalhin ang mga residente o apil ang mga livestock sa apektadong dapit, ilabi na sa mga komunidad nga mipuyo sa 8 km extended danger zone kon EDZ. Okay, sa atong balitang nasyonal sa mga kabrigada, anaa sa ikaduhang posisyon ang mga Chinese national sa top visitors sa nasud, matod pa sa Department of Tourism kon DOT. Matod pa ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na una pamana ang pandemic, nakatala na ni adto ang nasod og 1.8 million Chinese tourist arrivals sa matagtuig nga unya gisundan kini sa mga residente gikan sa South Korea. Nagapakita matod pa kini og nindot nga relasyon tali sa China ug Pilipinas, partikular na mga kabrigada sa aspeto sa atong turismo. Giingon sa opisyal ang maong pamahayag taliwala sa mga reports nga naglakip sa Chinese government sa nasud Pilipinas sa ilang tourism blacklist tungod sa padayong operasyon sa Philippine offshore gaming operations kon kanibitong pugos sa nasud. Una nang giingon na sa Chinese embassy o gisaysay nga misinformation among report, samtang gingusgan usaba sa tourism chief nga padayon ang pagtinabangay sa DOT aron nga suportahan ang Marcos administration na sa pagpakusog sa industriya sa turismo ug naglaom saba sa pagbalik sa mga turistang Chinese sa national dinhi sa nasod. Okay mga kabrigadan, aniyata sa tung balitang international, gikumpirma sa World Health Organization nga anaa sa kapin 70,000 na ang kaso sa monkeypox sa tibuok kalibutan, kung asa na sa 25 ang namatay niini. Matod pa ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga padayon ang pagkunhod sa kaso sa monkeypox sa tibuok kalibutan, apan anaa sa 21 ka mga nasod sa milabayng semana nakatala og pagsaka sa kaso nga kadaghanan mga Americans nga tubang sa 90% sa tanang kaso nga natala ning nakalabayng semana. Nagpahimang no usab ang World Health Organization nga ang pagkunhod sa bag-ong natalang kaso sa sakit dili pa ang ayang himuong rason nga makampante. Matud pa niya nga ang paghinay sa pagsaka sa kaso sa monkeypox sa tibuok kalibutan maoy most dangerous time sa outbreak. Sa pagkakaroon na, padayon nga nakigalayon ang World Health Organization sa mga nasod aron nga mapatas-an ang ilang testing capacity o aron nga mamonitor ang trend sa mga kaso sa monkeypox. Sa ato ikaduhang international nga balita mga kabrigada, gikonsidera ni US Secretary of Defense Lloyd Austin nga ang ginahimo sa Russia nga pag-atake sa mga sibilyan sa Ukraine mupamatuod nga angayan pa nga dungagan ang tabang sa Ukraine. Sa gipahigayong panagtagbo sa Ukraine Defense Contact Group sa Brussels, Belgium, nga angay nang pangitaan og solusyon sa mga kalyadong nasod sa Ukraine aron nga mahunong na ang dili tiaw-tiaw nga pagpangatake sa Russia batok sa Ukraine. Ug galing dili na kini mapugngan mga kabrigada, daghan pang mga sibilyan ang madamay. Gipaniguro sab niini nga padayon ang ilang paghatag og military support sa Ukrainian nga military, usab sa paghatag og high mobility artillery rocket system kon HIMAR aron tabangan sila sa counter offensive batok sa Russia. Mga kabrigada, mao kanto naglangkob sa ato mga top stories of the day, mga naguna mga balita sa nasod ingon man sa tibuok kalibutan dinhi sa atong pagpanaguban sa atong programa ang Inkwentro. Mga kabrigada, mao kanto ang atong mga top stories of the day. Padayon kamo nga nagatutok mga kabrigada sa atong programa ang Inkwentro. Di ta maglangan bigarang J-Mark Kakanlas sa padayon ta sa atong programa, pinagi sa atong Inkwentro Imbukada!
prioridad ba uga masaumba kini nga proyekto ang planong pagpatukod uga City Hall alang sa tuiga 2023. Sa kadaggan nga mga proyekto, mga kabrigada, alang sa bagong administrasyon, kanigyon ang ilang giuna para sa sunod nga tuig mga kabrigada nga programa. Kay numduman nga gipresenta sa City Engineer's Office ang mga construction o redevelopment sa managlahing mga establishmento para sa sunod tuig 2023. Ang maong mga proyekto mga kabrigada nga mao'y planong iduso sa tuig 2023 mauni ang mga founding mayor's landmark nga nagkantidad og 5.2 million, police station number 6 sa Barangay Bula nga nagkantidad og 10 million pesos, redevelopment sa Queen Tuna Park 21 million pesos, MSME building sa Barangay Buayan 20 million pesos, walkable government phase 2 nga kanibitong gikan sa Plaza General 28 million pesos, sport and wellness center 40 million pesos, grandstand og Freedom Park sa Oval Plaza nagkantidad og 80 million pesos, sanitary landfill sa Sinawal nga nagkantidad og 156 million pesos alang ni siya sa mga dugang silya, treatment facility og special cell alang sa medical waste, og syempre ang 300 million pesos nga construction sa bag-ong City Hall. Phase 1 lang na. Phase 1 lang na. Sa ato pa di pa na kumpleto kay napay phase 2, napay phase 3, payon sa phase 10. Kabigada nga J-Mark. More or less ilang gibala ba na nga makumpleto ang City Hall, almost a billion yon. Almost yun. A billion phase kabigada J-Mark. So dako-dako niya kantidad nga stagger nila mga kabigada ang construction depende sa budget nga ihatag mga kabigada sa ato mga opisyal. Kung imong lantaon og susihon, bukikion, bulikaton og maayong mga kabrigada, ang sanitary landfill ra gyud mao'y proyekto nga mas labing mahinungdanon og mas labing mapuslanon alang sa mga heneral. Ilabi na kay nagkaanam og kagrabe ang problema mga kabrigada sa pagpanghakot, pagpangsegregate sa atong mga basura. Kapin sa 100 tons kada adlaw mga kabrigada ang atong mahipo sa nga basura. So kani nga proyekto mao gyud ang dapat tagaan o emergency concern. Ang pinakadako nga pundo nga ilang igahin alang sa mga proyekto sa 2023 mao gyud ang City Hall. Kamukabat mga kabrigada sa 300 million pesos sa first phase of implementation. Grabe gid ayo, 300 million pesos phase 1 pa lang na. Sama sa mingingon kagay na kabrigada Carlo nga hantud phase 10 pa dayon eh. Oh, phase 10 pa. Uy, billion gid ayo ni. Pagpanindot ba gayon, mga generals, ang prioridad sa bag-ong administrasyon? Nga kaning 2023 na mga proyekto, mga kabrigada, mikabat ni og 660 million pesos ang total. Kung atong lantawon, gigahin sa 2023 project development, katunga gyud 50% ni ani ang pagpanindot or pag-construct sa bag-o natong City Hall mga kabrigada. Mao na nga ana ba gayud sa punto nga dili na mapuslan ang atong City Hall? Nga kung atong lantan mga kabrigada nga functional pa man kini ug wala pa may angay ilisan. Sama pagay sa ilang giingon nga compliant pa ang atong City Hall. Nga building. Nga building. Compliant pa. So, dili pa siya hazardous building. Dili pa siya, kuya, when it comes to earthquake, mga sunog-sunog. Kabigada nga, J-Mark, meaning to say functional o compliant pa sa tanan nga mga requirements alang sa usa ka building, mga kabrigada. Unsaon na lang, mga kabrigada, ang mga batakan nga mga panginanglan sa syudad. Susama sa mga importante kayo kining healthcare services. Ang atong hospital, ang atong pagpatigayon aron nga matiman ang atong mga masakiton sa syudad sa Jensan, aron nga minus ang mga generals nga masakit na kabigadang J-Mark, kay kung himsog ang atong makatauhan, mas pabor ka na para sa atong himsog na ekonomiya.
mga opisina sa mga kinahanglang buhatan sama pananglit mga kabrigada sa mga health offices, mga social services, kanang butika sa barangay. Simple kayo nga mga social services, health services, nga dako kayog impact alang sa mga general. Siyempre mga kabrigada, kinahanglan, atog yung paninduton, dili ng paninduton dahil mag-develop tag mga infrastruktura, nga labi kayong kinahanglan diri sa syudad. Wastewater treatment, kanang atong palengke, pagmugna o pag-redevelop sa atong palengke, kaning mga satellite market, ospital sa mga barangay nga hastang lagyua, hilabi na sa mga dapit, sa barangay Sigil o barangay Tambler. Maugi dapat na ipukusan, Kabrigada Carlo. Maugi na dapat fokusan unta, mga kabrigada. Pero ay, mahimuan na si Dino Signar, igo ragin siya mo presentar sa mga project. Pero it is all up to the mayor, mga kabrigada o Brigada Jimar, kung unsa yun ang unahon sa pagpatuman. City Hall ba yun? Labaw sa tanan kaysa hospital? City Hall ba yun? Labaw sa tanan kaysa City Health Office? City Hall ba yun? Labaw sa tanan kaysa atong merkado nga nagkagidlay na, nagkagusbat na, mga kabrigada na nalaygay nagmayo? Sa pagkakaroon na, mga kabrigada, dili pa nato kinanglan ang pagpanindot sa atong balay sa City Hall kung pamahalaan nga gambalay. Apan gisintro sa atong administrasyon na ang pagpanindot aron nga makakita ang mga general o tangible nga mga proyekto nga mao ang mas nindot nga City Hall. Tabangan na itong kaon ng City Hall, ha? Ilabi na karon ka, Brigada Carlo. Tanawin ko na itong City Hall Centro, gudbayan niya sa Jensen. Iba ko sa'yo, malabihan niya sa itong mga turista, mga bisita diha. Kamuha na mga turista nga, uy, pagkanindot sa ilang City Hall. Ilabi nag-i-post na sa Facebook, kung niya mag-viral, na nindot di ay ang City Hall sa Jensen. Kung niya pag-anto dito sa hospital, uy, pagkadaghan sa mga bata nga natuog sa usa ka katre. Agoy. Ultimo gapas, no? Ikaw pa yung palit. Tama ba to? Oh. Grabe ito, Kabrigadang Carlo. Muna, mga kabrigada, ato usa tagaan o pagtagad ang mga importante nga infrastruktura, hilabi na ang mga nangatanggong sa kanhing administrasyon. Bitaw, Kabrigadang Carlo, bagay niya akong concerned yun ba? Asa na itong mga binding ka proyekto? Nga katong mga binding nga proyekto, ya, kasagaran ato, mga proyekto nga gigahin sa matag barangay. Mga usahay, mga patubigan to, usahay mga tangke, mga linya sa tubig ba? Kumbaga, water system. Water system. So, mga kabrigada, mao ka nang naglangkob sa atong Encuentro Imbukada! Mga kabrigada, alang sa inyo mga maayong huna-huna, maayong komentaryo, maayong suwestyon, paliog ipabot ka na sa atong text line, ang atong hotline number, mga kabrigada, 0930-764-0675. Kanang numero na naplastar diya sa inyong screen, mga kabrigada, mo na ang atong hotline number. Alright, so sugda na to, kabrigada G-Mark, ang atong line na po na segment, mao ang mga pangutana! Pangutana! Atong unang pangutana, Brigada J-Mark, dili ba pwede nga 30 katuig na langgikan karon? Aya pata magtukod og bag-ong City Hall? Angay ba gyud mga kabrigada nga atong unahon sa pagbag-o, sa pagpaanindot ang City Hall sa siyudad sa Jensen? Nga sa pagkakaroon, okay pa man, compliant pa man, makareport pa man dito ang atong mga department heads, makaopisina pa man ang mayor, makaopisina pa man ang vice mayor, makahimo pa mag-session, gani, diha sa sanggunyang panglungsod, pagkanindot pa sa mga opisina, diha mga kabrigada sa City Hall. Di ba pwede nga 30, 50 years from now, aya pata magtukod o bagong City Hall? Tingali niya ng mga panahon na, si J. Mark Canlas na mo'y mayor sa siyudad sa Jensen. Mga nga itong unang pangutana!
Pangutana! Pangutana! Pangutana! Pangutana! Pangutana! Ang atong ikaduhang pangutana, mga kabrigada, wala ba'y laing infrastruktura nga mas angayng unahon sa ug pagpanindot gawas sa atong City Hall, sama na lang sa atong public market? Kani atong sanitary landfill, nga kabalo ba mo, mga kabrigada, nga tuig 2021 na nahuman na niyang iyang effectivity, naan siya sa maximum capacity, mga kabrigada. Mauna ang atong ikaduhang pangutana! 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 Kung pananglitan ilag yung idayon, kay medyo baga-baga gid sila naong mga kabrigada. Kung panalitan ilag yung sugdan pag-construct ang first phase na mukabat og 300 million pesos, kay wag yun sila'y uaw, mga kabrigada. Kay mas importante ang pagpanindot sa City Hall labaw sa tanan, mga kabrigada, kaysa pagpanindot sa atong ospital, pagpadaggan sa mga serbisyo sa atong ospital, pagbutang o mabutika sa barangay, arong adunay ready, available, nga mga tambal alang sa mga kabos nga mga masakiton. Agoy. Nga porsyento para sa mga opisyal sa siyudad sa Jensan. Pila. Pila yun ka ha. Muna nga ito'y katulong nga. Pangutana! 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 Ang ato'y kaupat nga pangutana, mga kabrigada, medyo technical gini siya. Nga anong gihimong prioridad ang City Hall sa pagkakaroon? Aduna na natural redevelopment nga kinahanglan himuon? Kung anaa, makaapekto ba kini sa pagpanerbisyo sa mga personahe sulod sa City Hall? Muna nga itong ikaupat nga, pangutana! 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 Ang tonada sa imong pagpangutana, Brigada G-Mark, murag wa pa mong kamasukuan to yun. Wala pa gid ay. Wa pa ka nasukuan to ba? Pero kung mapanindot. Samot, samot na tingali o masuko ka no? Unsa na kay tonada yun di mo palitan, masuko ka nga mangutana, Brigada nga G-Mark? Di dapat lagi masuko mangutana ka Brigada Carlo, kay labi na kwarta na to ning katawahan. Di ni kinahanglan, usik-usikan, oy na. With that, Brigada G-Mark, oyon yung ko nimo. Kwarta na nimo, kwarta na nako, kwarta na sa tanan nga mga magbubuhis. Mm-hmm. Bisan pag ni sa tanan nga mga trabahante nga nagatrabaho din sa siyudad sa Jensan. Bisan pa ang tungoy mga trabaho. Oo. Okay, mamalit man to sila mga kabrigada o mga pagkaon, bisan in town o ginagmay lang. Mm-hmm. Katubi taong mga kaigsoon na nato nga nabuhi lang sa ilang matag-adlaw nga pagpaningkamot. Mga kabrigada, kanang way mga trabaho, pero naningkamot lang yun, na maligya og mga pastel, na maligya dia og mga ukay-ukay, mga ginagmay negosyo. Kana sila, tipik og kabayan sa atong katilingban, nga naghatag po og buhis, mga kabrigada, Brigada J-Mark. Oo, dapat na kabrigada ang Carlo, nga ang mga nasa lokal nga panggamahanan nato, kinahanglan, protektahan yun nato, kaning mga kwarta nga nasa itong gobyerno. Kaya nga naman, gika ni sa managiyang kahago na itong mga generals. Diba? Napag-iuban diha nga magpulaw. Sahay, overtime. Napag-iuban diha nga mamaligya lang og saging, prutas. Napag-iusahay, maglibod-libod ra. Diba? Kana sila, bisan pag hinuon, dili na sila adunay dako nga estado diri sa atong katilingban, pero aduna na sila'y tampo diha, uy. Mm. Diba? Naana sila'y kwarta diha sa atong gobyerno. Mm. O nakita diha, mayor, vice mayor, mga konsehal o mga personahe diha nga gipang appoint, kinahanglan, himo tag serbisyo nga para gyud sa kadaghanan. Dili lang kay sa pipila lang ba? Karang City Hall, may magmapusla na sa tanan. Mm. Karang to, baka nakabrigad ang Carlo? Nga. Nga mapusla na sa tanan ang City Hall? Kanada yung City Hall karon napuslan man. Apuslan man. Oo. Oh, bisag ga, medyo karaan na to na, pero, oy, mapuslan pag-iapo na, Brigada J-Mark. Apuslan pag-iday dapat, no? Mga kabrigada, sa atong pagbalik, kaning pagbasura bitaw sa appointment
Sandy Liedo, Pistanyo, isip City Administrator. Mao ni gi-question mga kabrigada ni Kagawad Lagari. Tagaanta nagpagtagad mga kabrigada. Pero this time, mga kabrigada, mao kantong naglangkob sa atong mga pangutana! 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 Standby mga kabrigada, kung doon mo yung mga unang opinion, paliog ipadangat lamang ka na ngadto sa atong hotline number. Kaya dito na ito mga kabrigada, makita ko doon sa inyong mga opinion o mga unahuna. Simple na mga kabrigada, kanturang atong isgutan, kantong atong isyo, nagitagan o pagtagad sa atong imbukada. Motoy atong hatagan o pagtagad niya. Mahimo mo makapartisipkwentro nga programa mga kabrigada. Samtang sa pikasabayan, dugang isgutanan sa pagbalik sa Encuentro! Sarap. Kani mo nindot ka tomaron, kabigaran di Marka. Mm. Ang hardball. Uy ka na. Oh, para piti-piti ang agi ba? Para kung na. Kung sa labok pa bitaw sa manok. Mm. Labok ka? Ilang labok? Labok. Ano sa'yo labok? Labok ba ka ng... Sabong. Oh, labok na. Labok na. Oh, kanang labok sa manok mga kabrigada. Oh, tay, galing siyang sugar lo. Oh, kanang ini glupad bitaw sa manok kap krabi pakapaka ana krabi gid bitong til bitaw. Paka gid ta mas ginawa. Mm. Oh. Oh, ni ang hardball mga kabrigada. Labok yun ta mas ginawa, no? Sabong yun mga kabrigada. Dili online ni mga kabrigada kun dili sabong yun nga actual. Tinandayay gyud ni daddy og ni mami mga kabrigada. Busa. Para sa itong mga tatay o malolo, hardbully lo, birahig yun lo, tanday tamas ginawa, tabikong yun nga makalilisang gamit mga kabrigada o ayudahi o hardbull. HB, pagkalalaki, itodo mo! Uy! Kapikindot kayo. Uy, mauna din niya ang ulaying hugna sa itong pagpasa o mga entries ka Brigadang Carlo. Kay karoon na lang yung adlaw. Karoon na lang yung adlaw. Karoon adlaw. Katapusang adlaw ron mga kabrigada sa paghatod sa inyo mga entries alang sa pag-apil sa Milyong Saya sa Brigada Balik Biyaya Year 2. Year 2 na ta mga kabrigada. Oh, year 2 na ta. Ugma pong adlaw, kay katapusang simana sa pagbula sa atong weekly raffle draw. Mm-hmm. Sunod simana mga kabrigada October 18, mao na nga tong Simay Grand Draw. Mm-hmm. Mga kabrigada, Simay Grand Draw. Simay, atong ilata dito sa atong mga kabrigadang Carlo, kung unsa man yun ni ilang madawat, di ba? Unsa man yung mga premyo nga ilang madawat, para mas maawag pag yun sila. Yan. Diba? Para sa ato ang weekly raffle draw kabrigadang Jmar, kung bapohon, din sa Brigada News TV, tulok kabuk ang winners. Tulo ka book ang winners of makadawat og tag 1,000 na pesos nga gift pesos. Certificate. Gift certificate. Dito sa Brigada News FM og yapon tulo gyapon ka winners. Mm-hmm. Oh, sa bisan asang mga radio station sa Brigada News FM tibuok Pilipinas mga kabrigada, mao na ang winners na to every week, every Saturday. Mm-hmm. Pero karong umabot Martes mga kabrigada, no? October 18. Atol sa ika-17 katuig anibersaryo sa Brigada Group of Companies. Oy, 17 years na ta, ha? 17 years na gilay. 17 years na ta, mga kabrigada, din sa Brigada Group of Companies. Ha? So, atol sa October 18, mga kabrigada, mo nang atong ipahigayon ang Simay Grand Draw. Diin, tulo kabuok winners ang makadaog og tag 50 mil ka pesos. Oh. Tulo. 150,000 ang ipanghatag. Dili ni scam. Dili ni scam. Dili ni sama ng mga text sa itong cellphone. Oh. Ang kanibito, mga awhag-awhag, magpadala og kwarta, dili. Mm. 150,000 ang ihatag. Kaya tulo man, no? Tulo ka si Quintamil. Mm. Una, dayon na, tulo ka mga mananaog sa tag 100,000 pesos. Tulo. Tulo. 100,000. Tulo. 300,000. 300,000 na. So, pila na? 450. 450 na. Mm. Tapos sa Brigadang J. Mark, usa ka winner ang makadaog og 500,000 pesos. Uy, half a million. Half a million. 500,000 plus 950,000. 950,000 sa Brigadang J. Mark. Muna ipagpasalamat sa tua sa Brigada Group of Companies, mga kabrigada. Right. Ilabi na sa
mga kabrigada nato diha nga gasubaybay sa ato ang mga produkto. Mm. Maxan Coffee, Maxan Capsule, Hardball. Yummy Beat. Yummy Beat oh. Pa yun, di ba? Unya, tanan mga kabrigada nga mga brigada products nga nakapahimulos. Mm-hmm. Aron nga mamintin ang atong himsog kay puro man gunoy mga healthline products gun. Ang kabrigada Carlo, puro. Ang kabrigada murag kani bitong gobyerno pud ni. Oh. Kay di ba? Atong ginasuportahan, muhatag kita, mubayad kita. Mm. Pero sa ikalulahing hugna, muhatag pud ay. Of course. Tinuod nga mo nang diba? Milyong saya balik biyaya. Atong pagpasalamat nga to sa atong mga nagpatunay sa atong mga healthline nga products mga kabrigada. Kay tanan natong mga produkto mga kabrigada mao gyud ang pagpahimsog sa atong kalawasan. Kay mao man gyud ang atong pinaka asset mga kabrigada nga ato regyong kinabuhi, no? So atangin na mga kabrigada ang nindot kaayo nga mahitabo next week atol sa ika-17 katuig anibersaryo sa Brigada Group of Companies sa October 18 na mga kabrigada atong ipahigayon ang CMI Grand Draw. Mao na nga dapat karong adlaw na gyud i-submit ang inyong sako-sako nga mga entries. I-submit ang inyong pinakadaghan nga entries karong adlaw mga kabrigada. Aron nga mahabol pa na sa atong pagbula og mapuhon. Sa atong mga kabrigada diha, kabrigadang Carlo, kinahanglan libuto na gyud na ninyo tanang parmasya diha. Mm. Kuha mo mga brigada pakyawa ninyo na. Kuha mo mga brigada products diha. Mm. Pasa mo og entry, di ba? Kay kung daghan kag entry, dako ang tsansa nga madaog kita, di ba? Right, 950,000 pesos ang ipanghatag. Next week. Next week. Next week mga kabrigada. O nga atong buhaton simple na gyud kayo, mga kabrigada. Alang sa gusto mo apas, mga kabrigada, palit og daghan nga Maxan Capsule sa pharmacy karong adlaw. Nya palit og daghan nga Maxan Coffee. Oh, unya dayon palit pud og Hardball kana mga kabrigada mo inyong nga buhaton karong adlaw dito sa Brigada Pharmacy or sa bisan asa nga pharmacy. Now, sa usa ka gamay nga papel brigada nga G-Mark, isulat niya ang importante kayo nga mga butang sama panalit sa imong kompleto nga pangalan. Sunod, G-Mark, address. Kompleto nga address ha? Oh, kompleto gid nga address ha kay basig bisag asa na moabot ang imong mga premyo. Kinahanglan pod ang imuhang kumpleto nga birthday. Oh. Okay? Dili lang bulan, dili lang adlaw, kinahanglan kumpleto pati tuig. Contact number na to. Cellphone. Kinahanglan pod. Kana pong makontak yun ha. Oh. Kaya basig magsigil lang nagring. Oh. Pangalan sa imong suking parmasya. Kaya nga naman mga kabrigada, ang maoy mabunutan ng mga entry, hilabi na yung mga pangalan ng mga pharmacy, matagaan po dahi og premyo. O na inindot. O na, butangin po mga kabrigada og signature ang inyong gamay nga papel. Kining gamay nga papel mga kabrigada, mga 1/8 size sa saban paper, mo ni imong isulod dito sa sobre. Okay? Imong isulod sa sobre nga white legal sized envelope mga kabrigada. O na, dayon na, i-appeal po dito ang produkto nga imong gipalit, panalitan. Maxan Coffee. Lima ka empty sachet mga kabrigada sa Maxan Coffee. Uy, lima lang kayo? Lima ra. Una nga magpalit kag dagang kape karon, una gunting una nimo iho-ho ngadto sa garapon ang sulod og ang kanang empty sachet may imong gamiton aron nga makapil ka sa maong promo kabrigada nga G-Mark. Dugang pa na kabrigada ang Carlo, pwede po nimo nga ibutang ang usa ka empty pad sa atong Maxan Capsule. Kana. Diba? Dali, empty pad, mga kabrigada, usa gyud na kapad, na pulo na kabuk ang sulod. Usa ka empty pad, ana, usa ka entry pod. Sa pa? Sa pabay na adi ha, kabrigada ang Carlo. Duha ka empty blister pack, kabrigada ang G-Mark sa Hardball. Usapon na siya ka-entry. Dayon, isulod na nimo dito sa sobre. Kunya, dayon, ang sobre mga kabrigada, imo dayong markahan. Sa likod nga bahin sa sobre, imo markahan diya og milyong saya sa brigada balik biyaya year 2. Mm-hmm. Yan. Problema ato mga kabrigada diya, kabrigadang Carlo, kay basic pagpalit nila, tangtango nila ang mo'y mga pad, mga blister pack. So, pwede man ato nga i-separate lang sa hey, magbutang na lang taog kanang sudlanan jud nato basa tong mga tambal mas maayo gina kabrigada ya sirad-an jud to sirad-an jud na onya ubos mga kabrigada sa milyong saya sa brigada balik biyaya year 2 isuwat dito ang ngalan sa product nga imong gisulod sa ilalom na sobre onya ubos sana isulat po dayon ang Mindanao kay niaman ta sa area sa Mindanao mga kabrigada
Okay. Una, pagkahuman na makabrigada, ihagbong dayon ngadto sa mga drop boxes nga naara pod mahimutang sa nagkadayong mga pharmacy dinhi sa atong siyudad sa Jansan, kabrigada nga Jimar. So, inganaon makabrigada pag-apil, karon habol gyud, habol kay katapusang adlaw na ron, bigada sa pagsubmit og entries alang sa atong weekly raffle draw o mapong adlaw og alang sa atong upcoming CMI final draw. Karong Martes na, sunod simana mga kabrigada. Alright, announcement kabrigada J. Marca. Okay. Calling all Notre Dame High School Batch 72. Uy, wala na ni. Mga 50. 50 na ni. 50 na ni, 49B, adios. Boys and girls, General Santos City. Anong mga graduate mga kabrigada sa Notre Dame, no? Ay muragata na ipahiga yon nga Golden Anniversary Celebration. 50 years good lagi diay. 50 years good kay Golden jud ay. Golden man. November 10 hantud November 12 karong tuiga. Oh. So sa mga kabrigada nato diha nga sama-samang giingon kagaina gikan sa batch 72 sa Notre Dame. Okay? Inyo lang tawagan si June Javier 0998-344-2999 or si Eva Magante kung kailaman ninyo na 0917-7165-231. Atong usbon mga kabrigada, inyo lang kontakon si June Javier 0998-344-2999. That's right, Brigada J. Marca. Samtang sa pika sa mga isgutan, Brigada J. Marca, kining init nga sesyon. Nato na kalabay ng Martes, no? Ato ni atagan og pagtagad mga kabrigada kay dinhi gi-question ni kagawad lagari ang desisyon sa pagbasura sa appointment mga kabrigada ni Shandil Yedo. Kanang butanga mga kabrigada ato atagan og pagtagad sa pagbalik sa Inkwentro. Kalimot mga kabigadang hardball tatay hardbully na para makatanday tagmaayo makatabikong tagmaayo oh mga lolo hardbully gyud mo na importante sa kinabuhi lang samtang buhi pata naagi tay kalipay gihapon nga matigayon. Alright, mga kabigadang oy atong tibayaon dai pod si ma'am Yamit mayong adlaw ma'am Yamit Hanis Yamit. Oh ato pod ang i-greet mga kabrigada si kagawad George Anas og si kagawad Jong Tamini, grabe yeah. Gigay sila mututok sa atong programang Inkwentro. Eh. Oo, huwag nga akong classmate po, si Yokyok Melquiades, Yokyok Moigo. Mayong adlan ni Mudayok, huwag kang Luloy J.L. Bergans. Loy, kumbati Loy. Ang adlaw diya, sir. Ang adlaw diya. Sa pika sa bahay, mga kabigada, diara. Init nga sasyon. Ito na kalabay nga adlaw nga Martes, mga kabigada, October 11. Kaya nung dumang present na, tunga na mga kabigada, si Kagawad Dominador Lagari Jr., gikan sa iyong official visit, iyong official business. Or, no, sa, dito sa kuhan? Switzerland. Switzerland. Mga kabigada, sa pagsugod pa lamang sa session mga kabigada, sa pagbasa pa lang sa mga minutes, gi-question o naisgutan na dayon ang appointment ni Shandil Yedo Pistanio isip City Administrator. Matod pa ni Kagawad Lagari, impertinent, walay pasensya, o wala matod pa ginahuna, o ginsakto ang pagbasura sa appointment ni Shandil Yedo Pistanio mga kabigada. Grabe. Sa itong pawala sila yung pasensya dahil, no? Grabe. Harsh man ganyan mga pamulungan ni Councilor Lagari diha, eh. Sakto na po ito nga description. O sakto ito nga adjective. Nga impatient, tama ko siya. Impertinent, yun. Ha? Impertinent, yun. Impertinent, yun, oh. Mawag ganyan sakto. Sa tanan nga makonsyal, nganing basura, kamo, impertinent mo. Koy. Oh, impertinent, huwag mo'y pasensya, huwag mo makapaabot, ha. Mga kabrigada nga makasupply si Shandy sa iyang scholastic record. Mga kabrigada, grabiha po ninyo. Abi kay mga abogado mo diha. Hey, George, mayuriya, pero dili po impertinent, oy. Dili po impatient siguro, oy. Ito na isgutan, kabrigada nga, Jimarca. Ato dawaton ang report, mga kabrigada, gikan ni kabrigadang Eva Kaitom. Brigadang Eva, ibrigada mo! Usa ang transportasyon sa pinakadako nga problema nga ginaatubang sa syudad sa General Santos. Suka 2016 hangtod sa kasamtangan, padayon ang pagsuryo sa komitiba sa transportasyon mahitungod ni ini.
Setyembre ning tuig, gipaobliga ni Kagawad Lagare isip chairperson sa Komitiba sa Transportasyon ang tanang tricycle drivers o operators nga magpamyembro sa kooperatiba nga giila sa local government unit sa Jansan. Siguni ini kani adto nga kung moapil og koop, kinahanglang magbayad og membership fee og shared capital contribution nga nagkantidad og sumatotal nga 2,500 pesos. Mihatag sad kini og deadline nga kinahanglang moapil na og kooperatiba ang tanang tricycle driver aduna man o walay franchise og ang maong mando gialmahan sa pipila ka transport group sa syudad. Kahinumdumang human ang pila ka semana, nagpagawas og pamahayag si Kagawad Attorney Jose Edmar Yumang nga ang pag-obliga sa mga tricycle drivers nga moapil og kooperatiba aron makakuha og prangkisa usa ka constitutional violation. Humani ini adunay mga pipila ka transport group ang nagpetisyon sa sangguniang panlungsod. Ug sa nahitabong committee hearing kaganinang buntag, gibutsag ni Attorney Dominador Lagari Jr. nga optional na lang ang pagpamyembro sa mga tricycle drivers matag kooperatiba. Sukwahi sa iyang unang giingon kani adtong press conference. The October 21 deadline for the membership in the master cooperatives has already been lifted. Can you confirm that? That is true, no? Hindi pa natin October 21 na deadline so that we go on massive campaign to educate the people kung ano talaga yung concept ng cooperative. So yes, sa committee hearing, iyahang ipasabot og maayo sa mga operators og tricycle drivers ang kaayuhan sa kooperatiba. Og tungod niini, malikaya na ang pagpamasahero sa mga dili taga-Jansan sa syudad. Okay, I think I said my name is, I think I said enough. So, mao na siya ang minister kung ano ang ating sistema because gusto na ito malusundukan na ang problema sa tricycle. Thank you. Apan padayon paghihapon ang diskusyon mahitungod sa kooperatiba, maong dili sa usa madayon ang pagpanakop sa mga walay prangkisa karong umaabot nga Oktubre 22. Ang maong balita, gikalipay sa pipila ka transport group, susama na lamang sa pipila ka mamasahiruhay sa Hapbadak Toda. Okay raman tong kuan mama, is mayo, mas malabing mayo ang dili na madayon. Hey, at least kami, open na sa tanan ba ang pagbiyahe? Tapos ang kuan kay kung ihatag ang franchise sa Baytuda, pasalamat kayo mi kay halos ang among kauban mangudri na pay iban nga wala pay mga franchise ana pero na inside car na among mga tricycle dri halos kung pwede man ta mo sali o dili kay mahal-mahal ba ya ang bayad sa pagpako-op kay pila to 9,000 aw ingani na lang ma'am kay mas malabing maayo ingani lang kay at least kuan kami baka nang murag komportable mis dalan. Ay, okay na, ma'am. Kay, siyempre, katong mga pigado nga, kung nga, mausunod sa karang ilag, tawag nilang koop, yan kay, para na, 2-5 man nilang kuha, nilang pamimbro sa koop, ano, sumayo po nga, gikuha ni Lagari na, kay, siyempre, mulagin na, dili ka-afford ang mga bicycle driver, mga, kana mo, iobliga nila nga, isunod sa koop ang mga tricycle driver. Gawa sa dili uyon sa kooperatiba, aduna usab mga uyon ni ini. Apan gumikan adunay membership fee o shared capital. Nagduha-duha ang pipila kanila. Pero kanang kooperatiba mangod sa mga wala ni sumpang ana. Wala ni sumpang. Pero pag abot mangod sa kwarta, wala na dito. Dito ang inaw. So, gani, optional na lang ang pagpamembro matag kooperatiba. Pagkahisgutan pa sa sumusunod nga committee hearing ang mga plastada sa mga non-members o mga gustong magpamembro sa kooperatiba. Salamat, Brigada Iba Kaitom. Ang bahin dito sa kuan, oy. Transportasyon. O, transportasyon katong... Optional na lang. Ha? Optional na lang daw ang pagsulod o kooperatiba. Di katong gipaygayon nga consultative meeting. Oh, consultative meeting. Oo, consultative meeting. Adunay nag-present dito katong usa sa mga leader sa transport group. No, mawata to sila itong nihatag o petisyon. O, petisyon. Oh. Aduna sila 15 ka mga pangutana dito. Oh. Sa 15 ka mga pangutana, murag duha ka pangutana gyud ang labing siguro dito nga natubag. Ang uban wa matubag. Kabigad nga G-Mark, no?
Nya ang labi siguro, number one, kadili na gyud madayon ang pagpanakop karong sunod semana. Oo, sa October 21. So, i-extend na. Muna, dayon, ang sunod ka pangutana na kanus aman ka ni. So, wa pa'y klaro kanus ang kuan gyud pagpanakop kabigarang G-Mark. No? O basta sa ilang naisgutan dito, katong mandatoryo nga pagsulod og kooperatiba. O, optional. Optional, karon optional na lang. Optional na, optional na. Pero mas maayo pag yun gihapon nga magpamimro sila. Oo. Oh, oh. Kay kagahapong adlaw po ka Bergarang Carlo, gihisgutan po ni Councilor Lagarri nga kaning mga existing na nga mga kooperatiba, pwede na sila, kaning bitang murag na bilateral relation nga to sa mga red, white, o apple green nga kooperatiba. Pero dili yun siya insakto ha nga kaning yung muapil. Bali murag magsinabutay lang yun. Verbal agreement ra gyud ang nasa sila. Oo. Oh. Mm. Ang ato ang number one magidontang issue ani franchise ra man. Oo, oh, franchise. Maura gina mga kabrigada sulbaron ang franchise. Kay whether you like it or else, membro ka og dili membro sa kooperatiba, so long as na kay franchise, mamasayro ka manginabuhi ka diha sa kalsada. Mutuman ka sa mga traffic rules and regulation. Oo, tama. Mabon nay punto sa mga tricycle driver diha Kabrigadang Carlo, kaya nahitabo magudili sila gusto mo apil og kooperatiba. Kay siyempre na may lawa-lawa sa pagdududa nga siyempre na ay money involvement. O kung naay kwarta, siyempre, di ginatumalikayan nga, naagyo na yung manghilabot. Bisan pag hinaon, bisan pag pilay accounting mo diha sa imong pagtuki-tuki sa kwarta, naagyo na yung manghilabot mo na diskumpiyado kayo ang kadaghanang mga tricycle driver nga mo apil aning koop. Kay sama pa silang giingon nga murag ang makapahimulos lang man ani maoy mga membro or mga presidente aning kooperatiba. Kanang hypothetical na siya kami kada nga Jema. Dili with all due respect sa mga kooperatiba nga nindot kay nga pagkadumala. Dili man daotan ang kooperatiba mga kabigada pero naalan sila yung mga pagduda nga basin lang basin pero kanang kooperatiba gyud mga kabigada maayo man gyud na no per se mga kabigada. Pero ato nang palauman pa, Brigada nga G-Mark, ang pagtakot ang pinaka-pressing concern karon unyang hapon, magtunol sa iyang state of... city address. Kuhan, city address. Oh. Sulod sa 100 days, nga paglingkod mga kabrigada. Diha na tumabalan mga kabrigada kung unsag yung mga kalampusan nga nakit-an sulod sa 100 days ni Mayor Lorelei Pacquiao. Yan. Kana, mga kabrigada, mga tungatagan o pagtagad sa pagbalik sa Inkwentro! Atay, Lolo, Daddy, hardbully lang yun. Salig lang yun sa hardbull. Kaya dako kay ni Gatabang para mas mapa-enhance pa ang relasyon diha sa pamilya. Hardbull, pagkalalaki! Itodo mo! Samtang sa pika sa bayan, mga kabigada, sa atong pagpadayon, Brigada nga G-Mark Kakanlas, nindot kayong napresentar bitaw kay nakabalik naman yun. Si Mr. Political Will. Nakabalik na si Mr. Political Will. Official business man to niya, kay magtuon siya sa mga kani bitaw housing project techniques. Or techniques. Housing techniques. So, tingali, dili ra pud masayang ang housing techniques ni Kagawad Lagarri in relation sa mga project para sunod tuig. Oo, mas maayo. Kay kantong iyang mga housing techniques, makapaabot pa man to. Basta mabutang lang to sa insakto nga template. Iyag itong maplastar, mabuhatan niya report, niya comprehensive yun nga report. Dito mausik, bisan pag 40 katuig, gikan karon. Mas dilit, Kabrigadang Carlo, mas dilit to mausik kung maimplementa yun na diri sa atong syudad. Bisan pag 50 years from now. Oo. Kaya, wa man to ma-appreciate priority. Oo, para at least. Sa project para sunod tuig. Para at least. Kay City Hall man. Na-reference ang atong mga future nga mga policy maker. Panahon nga kuna sila yung mga inisyatiba diha nga nindot bahin sa atong pagpabalay ay mas maayo, di ba? Kaya na-expect mao ko kabigad ang G-Mark na of course kato infrastructure man to, no? Pero sa human settlement labi na sa housing kay priority man gud. Kay interrelated ba na problema like for example environment. Unya unsa may nakakusog kauga sa atong mga kadagatan. Kana mga residente, kana mga residente nga nasa Daplin Baybay, di ba? Nakakontribute sila. Nakakontribute. Kay sakto man na, ang atong mga residente, mga informal settlers nga na Daplin sa Baybayon, walay klarong pansayan, walay klarong
pagka-discharge sa mga tubig nila, hugaw ng mga tubig, ana, no? So, dako silang nga contribution. Muna nga, dapat ato silang i-plasar. Pinagi sa human settlement, mga kabrigada. No? Pinagi sa sakto nga housing program. Kabrigada ng J-Mark Canlas. Kung kinahanglan, kanagyo. Hindi man priority sa sunod tuig. Agoy, maulang na. Oo. Kaya kinahanglan, tutukan yun nato. City Hall man ang priority nga pila na kabuktao ang magpuyo diha. Oo. Gwardiya ray, may bilin ini gabi eh. Agoy. Oo. Pero ang human settlement, ang pabalay para sa mga informal settlers, po'y anak 24 hours. O niya, kaya adto man siya Switzerland, dapat magbili na lang siya karon og template. Comprehensive report on the very applicable techniques. No? Ito ma-implement o di ito ma-tagaag pagtagad itong iyang mga concern. Oo, kay Murag ang nahitabo, maguna ni Murag, comparative study lang ni nila. Ikumpara nila ang sitwasyon dito sa gawas sa nasod o diri sa atong syudad. Tanawon kung unsa man ginindot nga ma-implementa. Kaya kung atong lantawon ba mga kabrigada, ubay-ubay na po na mga illegal settlers ang naa sa itong mga baybayon. Naa diha sa kanibitaw ang mga i-redevelop na unta ng mga yuta. Pero mahitabo man gud, mapugsan na lang ang mga managiya diha nga dili na lang hilabtan. Diba? Kaya usahay, mas kusog pa itong mga illegal settlers kaysa katong tinuod yun nga na nag-iya ng mga kayutaan. Muna mga kabrigada, kinahanglan katong mga natunan ni Councilor Lagari. Iya na lang itong taguan. Hipusa na lang ito niya kay... Kung dili ito niya ma-convince si Mayor Lohr nga kanang... ato ni buhaton yun, Mayor. Ato ni buhaton kay... Nindot kayo nga teknik ako nakatunan dito sa Switzerland. Uy, kaya sayang man itong akong kwanto, gasto dito. Oo, sayang itong gasto. Kaya ito, apa ba ito? Kwarta ba ito sa tao? Oo, iya daw ito, iya daw ito. Pero iya rato yung pari-imborse ni Ali. Oo, nagya ako ni Ingana. Pari-imborse na siguro ito niya. Personal sa nga kwarta ka ron, pero... Mabalik ra. Refund rin na. Anyway, mga kabrigada, pwedeng initag yun sa isgutanan. I only hope and pray. Nga kaning isyo naglabigit sa transportation kay running isyo mong yun eh. Unya, nagay nagpakabanaan eh kabigadang G-Mark Canlas. Labi na kaning 21 mil mga kabigadang mga drivers nga walay franchise. Og apil na kaning 9 mil ka mga drivers nga naay franchise. Oo, pero kaning figure na to nga kaning gihatag ni Councilor Lagari, kabrigadang Carlo, kaning murag dili yun dili imposible yun eh nga makabot. Kaya nga naman, sa pagkakaroon pa lang, pila pa lang ang maoy nakasulod sa kooperatiba, maoy mukuha, plano mukuha o prangkisa. Kapinaa pa lang, di pagkikabot 2,000. Sa pakikinabi na ko kay, ambot kinsa to na, sa White Cluster Cooperative. Ang naitabo, anaa pa lang sa murag 400 ang ilahang napakuhaan o kooperatiba o kanibitaw. Naay plano nga mukuha o prangkisa. Sa... Naay plano nga mukuha o franchise or naay plano nga magpamimros co-op? Diha gyapon, duha gyapon. Plano mga mukuha o franchise o plano po nga musulod o kooperatiba. 400 sa white. Apple green, kapin 800 na. O katong nahabilin nga cluster bitaw sa itong nga kulay to. Red ba to? Apple green. Apple green, white, pink. Red. Na hinoon, red. Mga kabrigada, wala pa nakabot og isa kagatos. Di basig maurag yun punto. Ay, dili pa po doon. Basig maurag yun punto ang gusto nga magpamimero anak ng mga cluster. Maupod gani akong murag nakitaan, kabrigadang Carlo, nga murag ni Tongtong sa maong desisyon si Councilor Lagari ani nga dili sa tamag pa tuman aning October 21 nga deadline. Kay gamay ra kayo ang mga tricycle driver nga mukuha og prangkisa. Awa guna ninyo. So may tabuan ni kung kapin 2,000 lang ang mga tricycle driver nga kuwag prangkisa, syempre dili ni ma-suffice. Dili bitaw ni sufficient sa mga commuting public ng mga generals. Yeah, proper manggudana kabigarang G-Mark nga ni. Kantong na franchise, they are protected by law. Kantong na franchise. Kantong wala franchise, musugot kag sa dili, illegal yun to. So dapat ilag yun tong panakon. Or ilang ingnon nga ayaw sa mugdagan, kaya wala pa man may franchise, panguha sa mong franchise. Kaya muhatag mi. Pero karon wala manggoy kategorikal nga statement
Kung kining 21 mil nga gustong apply og franchise, matagaan ba sila franchise? Oo. Mao man na, kung ilang gi-circumvent nga sige, amo mong tagaan pero pamimro sa Moscow. Op. Karon kay naglantugi nagbayo na iyo na pod nga additional na lang, pero dapat mimro mo sa cluster. Oo. O, di man na mao. Karon mga kabrigada, klaro man ato balaod anang bahina. Ang nahitabo kabrigada, mga kabrigada, gikan sa huot nga balaod, agoy. Nihuyang na, di ba? Sama sa giingon gani ni Councilor Lagari, political will inyong gusto, tagaan sa mong political will. Pero unsay nahitabo ron, agoy. Anyway, running issue na, I hope nga madungga na to na unya sa 100 days ni Mayor Lor. Ug basig kabrigada basig... Carlo na ay inisyatib ba ni si Mayor? Di ba? Oh. Planong ipatuman yun bahin sa atong balaod sa transportasyon. Di ba? Ato, radyo ng atngan, mga kabrigada. Basig, maingon na po siya unyang hapon nga, mga pinangga, nga mga general, akong gisibog ang pagpanakop sa mga wife franchise kay ato paninglantaw ng Mayo kay mag-information dissemination campaign pa. Ang, of course, si Mayor Lor mo ay magkuana na conduct sa information ayog pasagdi ng mga committee diha ni Kuan, committee diha ni Lagari kay kana sa Lagari konsehal man na dili maginaingon nga mao gyud mo enforce sa balaod. Oh, kay syempre ang atong mga executive ba mao gyud na mo execute sa tanang mga balaod diha. O niya balaod na man na. Oo. Niya kana balaod ra wa pa tay mahimo na kay dapat ipatuman man gyud na. So dapat ang opisina sa mayor anak mo'y manghusog, dili ang opisina ni Lagari. Kaya si Lagari, chairman naman na siya sa Committee on Transportation. Ang nahitabuan ni Kabrigadang Carlo, murag si mayor anaras likod ni Councilor Lagari. O niya, tanang mga reklamo, problema, mga dagok na ginakaatubang sa transportasyon, sal-on ra niya. Oh. Dapat kinahanglan na po'y stand or na ay statement nga ihatag ang atong mayora, posible, basig unyang hapon. Unyang hapon. Atong tanaw, nugun sa iyang statement bahin sa problema sa transportasyon kay manamang 100 days. Oo, man. Kabigaran J. Mark. Sobra na. Plus, daghan pa mga butang na gusto na itong may bauan, gikan kang Mayor Lor, mga kabigada. Taping kasabayan, kabigaran J. Mark Canlasa, gitutukan na sa City Environment and Natural Resources sa Konsenro ang mga planong pagkonserba o pagprotekta sa water supply sa siyudad. Brigadang J. Mark. Kainumduman mga kabrigada nga kasamtangang ginatuki sa siyudad. Ang tinuod nga kahintang sa atong katubigan. Tinuod na. Tinuod na nga gi-tuki yun nila. Ay, tinuod yun. Alang sa dugang mga detalye, dawato na ito mga kabigada ang report gikan ni kabigadang J. Mark Canlas. J. Mark, go ahead. Sa nahimong presentasyon sa USAID atol sa water scarcity, naalarma ang lokal nga panggamhanan ug ang pipila ka mga consumer. Apan kagahapong adlawa, Oktubre 13, 2022, pinagi sa Committee on Climate Change Adaptation and Environment, gihisguta na ang tinuod nga kasamtangang kahimtang sa tubig sa syudad. Ubanan na ang mga solusyon o inisyatiba sa atong lokal nga panggamhanan. Gibutiag ni Alan Marsilia ang labaw sa City Environment and Natural Resources Office nga anaana sila yung mga water supply management nga giplano sa pagkakaroon. Aduna usab mga goal or facing nga planong i-implementar sa maong opisina. On the part of the City Enro, this is what we hope to implement, no, in the next few years. So goal one, we would like to focus first on the sustainable water resources and supply conservation and management. And then, so yan yung una, we need a plan, no, ano yung magusto natin gawin. Number two is the adoption of science-based and community-based reforestation and rehabilitation program. So yan yung ina-emphasize kanina ni Ma'am Clar, na if we want a continuing water supply, that we need to rehabilitate the ones that provide us water. No? That's why ito, we want to be science-based when it comes to our reforestation. So, namugna ang maong mga plano subay usab sa gipresenta sa USAID bahin sa mga forest covers sa syudad. Na kun asa ilang gibutiag nga gamay na lang ang nahabilin sa atong kalasangan. So that's the 2020 forest cover of General Santos. Nakita niyo po dati sa Sinawal, there is still a forest cover na pakakunti. Ngayon in 2020, nawala na po yung Sinawal. And we could only see that the forest cover in General Santos are only located along Galis. Isa Galis na siya. So we know for a fact that forest
cover or trees serve as sponges. So when during rain, sila yung kumbaga power during heavy rain, they are the one who absorbs, no, yung rainfall. And if we don't have those sponges, so wala tayo magsaka, baka na talaga. Gikabalak-an usab nila ang pag-ubos sa forest covers. Hilabi na nga gatibende lamang ang syudad sa groundwaters na kundiin linya kini sa mga managlaing kalasangan. So tignan natin yung Boyan Balumo River Basin. That's located upstream of General Santos. Wala na po silang forest cover. Maliit na lang yung forest cover nila. If you look at the western side, Sigel, Macar, Banualan, wala na rin, wala na rin forest cover ng Banuala at saka yung Macar. And Sigel is also dwindling in forest cover. So, yun yung ano makita, no, na kita natin. So, kung cut pa na rin natin yung, ano, yung forest cover ng General Campo, so, ang tinitingnan mo natin dito is yung sustainability. And considering that General Santos water resources is from the groundwater. Tungod usab sa pahimangno nga gikan sa managlaing opisina sa gobyerno, mihatag kini og alarma ngadto sa buhatan sa sentro. Hinungdan nga namugna na kini og managlaing lakang sa pagkonserba sa ato mga sources sa katubigan. Mauni ang pipila ka mga gibugnang plano sa buhatan sa sentro. Una, ang pag-focus sa Watershed Conservation and Management Plan, Water Demand Management Plan ug ang Water Security Plan. Ikaduha, ang pagmugna og science-based o community-based nga reforestation and rehabilitation program. Ikatulo, ang pagtanom og mga angayan og sakto nga mga kahoy. Ikaupat, ang pagpangita og mga natural water resources. Ikalima, ang mga pagpanindot sa mga nakitang water resources. Ikaunom, ang pag-regulate sa mga industrial nga kalambuan sulod sa mga recharge areas. Ikapito, ang security monitoring alang sa mga recharge areas. Ikawalo, ang regular nga water quality testing sa mga managlaing natural resources. Ug ang ikasyam, maong ang pagpatukod ng mga wastewater treatment facility, septage wastewater treatment, ug uban pang treatment facility. Dili lang usab sentro ang adunay inisyatiba aron nga maprotektahan ang water supply sa syudad. Usab pud sa nihatag sa ilang programa o plano, mao ang atong kapulisan. Yes ma'am, we have the kaligtasan ng kaligtasan. This is a program that we have been. Combination of kaligtasan ng kaligtasan. This is a program, 2 years ago program of the PNP. The George Santos City Police Office will come up with a program of adapting a adapted forest and probably help in the propagating the watershed, the loss of the watershed. That's nice. We will come up with helping the youth develop and understand the importance of this watershed in developing cities like George Santos City. J. Mark Canlas, Brigada News. Mas nindot ta kabigaran nga Jimar Canlas kay atong nibawan gikan mismo sa atong kuwerpo sa kapulisan kang Police Colonel Yap nga ang ato day mga kapulisan do na poy greening program kaligtasan sa kalikasan. Kaligtasan. No? Niya sa ato pa magbutang sila og ilang plano. Maghimo sila ilang plano aron nga makatabang sila pag preserba sa atong kinaiyahan. Kabigaran Jimar, nindot kayo mga plano dito atong nakita ka ganina katong i-plaster siya kabuok ka mga plano. Nindot kayo, mas nindot to kung mapatuman dito kana mo na yung mga labing nindot kayo og mapatuman dito kabigadang bal kabigadang nga Jimar da, pero long overdue naman to bitaw ay dapat ang insaktong pagpananom og kahoy kabigadang Jimar has to be done 30 years ago. O, ito yung saktong panahon nga mananom kahoy. Dili gyud atong punto nga gihatag na sa JICA ang ilang pagtuon. Katabi taong 1998. Nga naana ta sa scarcity level sa atong water supply. Dapat dito na. Dito pala nga tuiga. Dito na nananom. Ito panahon na? Oo. Di ba sila mo to kay fake news man? Di mo to. Pero para na ako kabigaran, Jimar, ang pinakada best nga time nga mananom og kahoy, 30 katuig ang nakalabay. Ang sunod nga pinakada best nga pagpananom og kahoy karon.
Oo. Karon. Karon jud. Mga kabrigada. Kay mga kabrigada, kung maobserba nato ang atong mga kalasangan diri kaning mga forest nato diri sa General Santos, tanawa ninyo, nangakalbo na. Sinawal, ang tawa ninyong sinawal, dati, daghan pa kayo ng mga punuan. Sinawal? Sinawal? Awa ron. Naitabo, ipangtukura na o mga lain-laing mga establishmento diha. Gisundan na sa mga lain-laing negosyante. Bawing, sigil. Hastang inita na karon sa bawing sigil, mga kabrigada. Kaniag to, dati, appeal man ko ng Boy Scout. Diha, may perminti mag-camping. Sa? Diha, sa sigil, nga bawing. Aha. Astang lamiga pa diha sa hangin kay tungod dapit ra pud sa baybayon pero ang nahitabo karon mga kabrigada taliwas na gyud sa among nasinati kaniadto awa gud ninyo hasta naging init dili lang kainit ang atong mabati tungod anang pagkalbo sa ato ang mga kabukiran kay mga kabrigada sama sa giingon atong USAID nato nga representative ningon sila nga ang General Santos City diba kadaghanan ga depende lamang sa groundwater ang atong groundwater asa walay lain kabukiran. Di ba? Kanya karon ang atong kabukiran, murag aperlabay nila mang gumro. Ang atong source sa groundwater mao ang atong aquifer. Nga resulta sa pag hatag og tubig gikan sa atong mga kakahuyan o ng mga kalasangan. So absorb na siya dito sa ilalom. Adto na dito groundwater gikan sa aquifer. Pero kung pananglitan na Brigada nga G-Mark, wala na ay kalasangan, wala na ay kakahoyan. Kaya diya ganit sa may pulong-ulok, kanto pa yung sa tupi, gipamutol ang mga kahoy diya, kaya gibutangan na itong plantation, mga kabrigada sa pinya. So, mauna nga, pulos na ng pinya ang naadiha. Dako kayo ang wanang sa kayutaan, nga gi-occupy for kuhan plantation. Mauna nga, contributory factor, na sa pagino sa supply sa tubig dito sa atong aquifer. Sakto gyud na. Mura ka Brigada Carlo, kita ng mga generals yun, naman to gipangbutang ng mga murag lakang nila, di ba? Pero dili lang daw ni basta-basta na mga kanibitang reforestation, kanibitang pagbalik, pagpreserba sa atong mga kakuhian. Dili lang basta-basta po din ang mga punuan ng atong ipananom. Kinanglan na ito yung mga specified dito na mga punuan. Yoy, grabing hugot sa yuta, grabing mo contribute aning atong mga water supply. So dapat ato ginanglan tawon kinahanglan na ay sama sa gingon niya science based nga mga plano. Yeah, dapat action. Oo. Action, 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 action. Dili kay puro lang storya, storya minus ang action. Mga kabrigada. Dili ako na malimtan kabrigadang Carlo no kani bitaw. Ang istorya makatandog, pero ang lihok, maugyoy makapaisbog. Wah, muna nindot yun. Dapat ma-implementar yun na dili sunod tuig, dili sunod dekada, karon na, mga kabrigada. Maugyoy dapat na. Karon na, kay maabot ang panahon karon gani. Di na gani ka makaligo sa atong kadagatan, kay hugaw na kayo. Di na, eh. Gibawal na sa DNR, EMB, mga kabrigada. Nga ang atong kadagatan daplin sa daplin sa kuan dinhi ba sa Tuna Park sa nag-ingon na ang DENR nga dili na pwede maligo dili pwede managat dili pwede maghimog mga aquatic sports mga kabrigada. So wala na klaro kay na sa DENR pero karon mga kabrigada, wa may mando gikan sa lokal nga kagamanan. So mo na nga pun nga naay maligo, naay managat mga kabrigada kay wa may intervention gikan mga kabrigada sa atong lokal nga gobyerno. Na karon og panalitan na mga kabrigada dili dato mahinluan ang atong kadagatan. Brigadang G-Mark, kanang imong mga apo, mga puhon, wala na dagat nga kalanguy-languyan. Unya, gawas ana, wa pagyoy kahoy nga makatkatan ang imong apo. Kasi wala naman, diniuded na. Kanang bitaw ka, Brigadang Carlo, murag kita mga generals, naipit na ba sa kakawangon og tubig? Pero kung naman tayo tubig, pero hastang hugawa. Paregapon, kalit kapag bundak sa uwan. Na ay tubig sa surface. Kanang kuan kanang surface water mga kabrigada kanang mga run off water pwede na nato makolekta ngano man lagi mga kabrigada ang Dubai ang United Arab Emirates pagka disyerto mga kaigsuonan sa ilang lugar
Pero ngano nakahimo man sila og impounding area sa tubig sa panahon nga kanang mag-cloud sila. Grabe ang panana sa ano bitang mga rainfall, mao po na ilang mga sources, no? No. Pero diri sa Jensen, di man mapatuman ka Brigadier Carlo. Wala, wala. Magtulo na riya, mag-ulan na. Kuadtos mga lain-laing mga drainage canal nga hasabaho. Perting baha ada yon. Oh. Ang atong kadalanan mao nay ato ang kuan karon dako kayo nga kanal. Atong dalag. Di naman tanan ang tubig, mga kabrigada, no? Nya, kaniyong tang tubiga, mga runoff water ni, mga surface water. Nga pwede na to ibutang sa mga catchment area aron nga atong magamit ta. Oo, as sources, di ba, sa atong mga katubigan. Pero mao lang na pero ang atong water district nanghatag og mga honorarium. Nanghatag og mga incentive. Pila to kapin 25 million kay tungod na ikalampusan daw. Oo. Nakadawat lang gani sila mga kabrigada og recognition. Nakadawat sila recognition na gikan sa Sinsido og Sangguniang Panlungsod. Oh, gikan sa Sinsido, girecognize sila. Unya ang Sangguniang Panlungsod nagrecognize po nila. Ay, nagpagawas na sila kwarta kay gihatag mga igala sa mga empleyado kay girecognize ang ilang pagka kuan kuno quality service. Oo, quality service daw. Quality service nga kung imong lantawo na may pipila ka mga generals dere nga lumulupyo aning General Santos. Nga hasntod karon wa gihapon na service. Wala oy, kadagang yo, kadagang mga nagpuyo nato na sa pupo nga hantod dun way tubig. Na, wa gyud oy. Kasang yo sa nila ka awag na la nahitabo sa Jensenville mga kabrigada labi na sa mga lumulupyo diha. Lantawa ninyo na ipipila diha nga nag-antos sa mga rural waterworks nga gimugna sa mga pribadong asosasyon. Sorry. Pero napoy uban diha nga nagmantiner og kanibitang sa water district. Muna usahay sa RWSA kanib sa Rural Waterworks ang ginagawas nga tubig hastang hugawa. Diba? So wala kana si mga kabrigada mao ipipilagyapon ka mabutang atong ipadayon sa pagtakol ang tay oras kabrigada ng Gmar Canlasa. Ang atong programa inkwentro atong kanato sa 21 sa Maxan Capsule. Mga kabrigada, batasana kanunay ang pag-inom sa Maxan Capsule, duha ka capsule 1 hour after meal sa buntag untong gabi aron nga masiguro ang kalagsik kabaskog sa atong kalawasan kabrigada ng Gmar. Okay, dili po nato kalimtan nga atong inumon pod partneran og Maxan Coffee mga kabrigada. Ang Maxan Coffee na ay antioxidant. Aduna po ni siya ay mga cholesterol nga regulate atong mga cholesterol nga ginakaon mga kabrigada. So Max Healthy, Max Sarap. And of course, ang atong HB, Hard Bull mga kabrigada. Tatay Hard Bully, Lolo Hard Bully, Daddy Hard Bully para makatanday tag maayo og atong masinati ang dili tiaw-tiaw nga kalipay gyud. Alright, Hard Bull pagkalalaki, itudo mo samtang kabrigada ng Gmar ugma. Mao na gyud ang atong katapusang weekly raffle draw karong adlaw, mao'y katapusang pagdawat nato sa inyong tanang entries alang sa milyong saya sa brigada balik biyaya year 2 busa karong adlaw padaghana na pa og maayo ang inyong mga entries kay ato nang pagadawaton mga kabrigada. Okay, announcement lang po nato mga kabrigada, ginatauhag nato ang tanang mga Notre Dame High School batch 72. Boys and girls sa General Santos City, aduna mo'y golden anniversary celebration sa umabot nga Nobyembre 10, hantod Nobyembre 12, aning atong tuiga. Aron, siyempre, kung namo'y mga pangutana diha or mga dugang detalye, ato lang i-contact si June Javier, 0998-344-2999, or si Eva Magante, 0917-765-231. Sundi mi, mga kabrigada, sa atong ipahigayon na ngatong social media account ta kabigadang Gmar ka sa www.facebook.com/inkwentro. O di ba ka mga kabrigada sa atong YouTube account, isearch lang ang maong official channel nga Brigada News TV official channel. Kaya wala naman tayo oras mga kabrigada, limitado na kayo. Nindot pa unta kayo itong mga iskutanan kabrigadang Carlo. Pero sa ngalan ni Sir Val Kabrigador or Brigador Val Gilaran, ako ang inyong kabrigada, kabrigadang Gmar Canlas. Nga nagtuo sa usa ka panultihon, Salus Populi es Suprema Lex. The welfare of the people is the supreme law. Ang kapakanan sa kadaghanan mo na'y pinakataas nga balaod sa atong kayutaan. Generals, we deserve a better government. We deserve a better Jensen.
Salamat Kabrigada J-Mark, kama Kabrigada Kusam, si Kabrigada Carlo Guzman Dugaduga alang sa limpyo og matarong nga pangguberno nga makalahutay hangtod sa sunod pang henerasyon sa mga general. Suportay og tanawa kanunay ang programang Encuentro!